Perting lingawa sa mga bata nga una naka-experience sa pag-release og hatchling sa pawikan sa dagat sa Aboitiz Cleanergy Park sa Punta Dumalag, Barangay Matina Aplaya, Davao City. Bag-o lamang napusa ang mga hatchlings nga ang itlog giampingan sulod sa Rescue Center facility sa Cleanergy Park nga gikinahanglan nga i-release dayon sa dagat. Walay kabutangan sa kalipay sa mga bata ug mga pupil nga sila mismo ang nag-release sa pawikan. 152 ka mga hatchlings ang na-release ug mas nahimong mahinungdanon ang pag-release kay mismo si Vice President Sara Duterte ang miduyog sa mga bata. Gipasabot ni Vice President Sara nga mas maayong masabdan sa kabataan ug komunidad ang kaimportante sa environmental preservation mao nga ginahimo ang ingon ini nga aktibidad. Nasayod sab ang Vice Presidente nga adunay mga rescued pawikan ang nangamatay tungod kay nakakaon og mga basura sama sa plastic cellophane. Matud ni Fermin Idilion, ang head sa Reputation Enhancement Division sa Davao Light and Power Company Incorporated nga subsidiary sa Aboitiz Power, libuan ka mga hatchlings ang ilang na-release sa dagat ug pipila lamang niini ang mabuhi. Close to 8,000 na kita. Close to 8,000 na ito nang release. But unfortunately, kan close to 8,000 man god. Tanaw na to ang survival rate, kuha na niya. Kung pila bagid kapawikan ang survive no, out of 8,000, no, close to 8,000 na ito na-release. Ang matod sa study man god, 1 out of 1,000 lang ang mo survive or moabot sa kanang ginatawag nato na adulthood. Miduyog usab sa pag-release sa mga pawikan hatchlings ang DNR o mga empleyado sa ubang ahensya sa gobyerno.